Dili lang unta takutob mag-ingon nga magtutuo ko apan ipakita usab kini sa atong binuhatan matag adlaw. Mayong adlaw, mga higala. Ako si Joel Vasailahe, usa ka Configuration Stage 4 Seminarian gikan sa Diocese of Dumaguete. Magdungan kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Karong adlaw, giingnan kita ni Jesus. Walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilawom sa higdaanan. Kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kung ato kining pamalandungan, simple kayo ang hulagway nga gigamit sa atong Ginoo. Ang suga nga mao'y tinubdan sa kahayag, kung kini atong tabunan o taguan, wala kini pulos nga pagkasuga. Apan kung kini ibutang sa saktong lugar, kini maghatag og kahayag sa tanan. Kining maong kahayag, mao kini ang atong pagtuo. Buti pasabot nga ang atong pagtuo dili nato taguan, dili nato ibilin kutob lang sa sulod sa simbahan. Kinahanglan nga ang atong pagtuo atong ipakita sa uban pinaagi sa atong kinabuhi ug binuhatan. Mga igsoon ko diha ni Kristo, kita ang mga lampara, mga suga nga nagdala sa kahayag ni Kristo dinhi sa kalibutan. Sanglit si Kristo man ang kahayag nga atong gidawat panahon sa bunyag. Apan unsa man ang mahitabo kung atong itago ang kahayag? Usahay, mao kini ang atong kahimtang. Atong itago ang atong pagtuo basin tungod kay mahadlok ta nga kataw-an sa uban. Basin tungod kay wala tay paki o mas gipili nato ang atong kaugalingong interest. Mga igsoon, ato kining ipahimutang sa atong adlaw-adlaw nga pangkinabuhi. Sa trabaho, makita ba ang atong kahayag pinaagi sa atong pagkamatinud-anon o pagkamatinabangon? Sa pamilya, makita ba ang atong kahayag pinaagi sa pagpasaylo, pagtinabangay, o tinuod nga gugma? Sa komunidad, makita ba ang atong kahayag pinaagi sa pagpakabana sa mga kabus o mga naglisod? Mga igsoon, ayaw kalimti. Kita mao ang mga lampara, apan si Kristo mao ang kahayag. Atong dadon si Kristo sa uban, aron ang tanan makaila, makakita, ug makaduol sa Ginoo, nga mao ang tinubdan sa kinabuhi ug kaluwasan. Amen.